the cross of Jesus Christ in our ancient shores is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Esta fe es bendición también nuestra misión, a todo mundo traemos salvación, a todo el mundo compartir su compasión, a toda la humanidad llamamos a la conversión. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong butihin. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasap kanina. Gisaulog nato ron ang pista ni San Jose isip mamumuo. Niya ato sa nahimuon karon sulod nining santos nga misa ang pag-consecrate sa atong kaugalingon, pagtugyan ngadto kang San Jose aron kita mapanalipdan pinaagi sa grasya sa Dios nga nagbaha nga way hunong diha sa iyang pagpangama. Atong ipadayon sa pagampo nga unta ang atong mga kaigsuonan nga nagantos ron aning pandemic nga maluwas unta og ang paningkamot labi na kining vaccination magmalampuson. Ang ato sang mga benefactors ug donors ato sang iampo nga hatagan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan labi na gyud to mga giatake karon sa mga problema ug mga kasakit. Uban ni San Jose atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa dako iyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Himaya sa Dios dito sa langit. Ukadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Inung Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw ang nagawag ng sasala sa kalibutan, kanuy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alang duno, Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita, O Dios, magbubuhat sa tanang mga butang, mipakanaog ka sa balaod nga kinahanglan magbuhat gayud ang tao, itugot nga maruluyon, nga mahingpit unta namo pinaagi sa panag-ingnan ug panglaban ni San Jose, ang mga buhat nga imong gisugo ug madangat namo ang mga ganti nga imong gisaad. Pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Heneses. Unya miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Siya mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babay, sama sa iyang dagway ug gipanalanginan niya sila. Miingon ang Dios, panganak kamog daghan aron malukop ang kalibutan sa inyong mga liwat ug sila'y magbuot niini. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom, nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo ang tanan nga iyang nabuhat ug nalipay gayud siya. Milabay na usab ang kagabhion ug miabot ang kabuntagon ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini. Kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Sa wala pa imugso ang kabukiran, ug ang yuta ug ang kalibutan wala pa ianak. Sukat sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ikaw mao na ang Diyos. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Gipabalik mo ang tawo ngadto sa abog. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tawo. Kay ang usa ka libo ka tuig diya sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Tudloy kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw, aron makakabot kami og kaalam sa kasing-kasing. Balik na Ginoo, kanusa pa kaluy ang imong mga sulugoon. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Puna kami pagkabuntag sa imong kaluoy, aron mosinggit kami tungod sa kalipay o kasadya sa tanan namong mga adlaw. Makita untang imong buhat sa imong mga sulugoon, ug ang imong himaya sa imong mga anak. Ginoo, palampusa ang buhat sa among mga kamot. Alleluia, alleluia.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Yaw Himayaw ni mo ikaw, O Ginoo. Unya mipauli si Jesus sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinagoga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuhaa kining kinaadmana, nangutana sila. Ug unsa may ikasulti nato bahin sa iyang mga milagro? Dili ba siya man ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan o ang iyang mga igsuon, sila si Santiago, si Jose, si Simon o si Judas? Dili ba ani aman magpuyo dinhi ang tanan niyang mga igsuong babay? Diin man niya kuhaa kining tanan. Tungod niini gisalikway nila siya. Ug miingon si Jesus kanila, ang usa ka propeta tinahod bisan diin gawa sa lungsod nga iyang gipuy-an ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa wala siya mohimog daghang milagro didto kay wala man sila'y pagtuo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa sa Book of Genesis, gipakita nga ang Ginoo mao gyud unang nagtrabaho. Unom kaadlaw siyang nagtrabaho. Nya unsa may buhat sa Ginoo, para sa iyang kaugalingon o para sa uban? Naminaw mo sa unang pagbasa? Ang gibuhat sa Ginoo dili para sa iyang kaugalingon. Ang iyang trabaho para sa kapuslanan sa ubang tao. Mao na siya ang una gyud nga trabaho para sa uban. Giandam niya ang dagat, ang hangin, ang kahayag, ang yuta, ang mga langgam, ang mga tanom, bisag unsa tanan. Nya una niya gibuhat ang tao, nya ningon siya, sige, kamo mo kuan ani. Inyo ni. Wa siya mingon ako ni ha? Ako ni. Siya inyo. Kamoy gamit aning tanan. So ang trabaho di ay nato kung gusto gitang malangit para gyud sa kaayuhan sa uban. Ay kumusta man mo ron? Ang inyo mga trabaho para sa imong kaugalingon o para sa uban? Tubag. Kay kita ra ba? Sus, nailad kita si Yawa. Kay kanang Yawa, ang tanang butang para niya, para ragis iyang kaugalingon. Nya kita nangailad ta na, para ragis tong kaugalingon. Hapit na sad ko makahila karong buntag pagbasa nako sa usa ka atong online parishioners nganing hatag og donation. Wa nako nabasa ang iyang donations nga gihatag niadtong katapusan sa Marso. Nya ni follow up siya text karon. Ingon siya, wa gid ito nimo mabasa pader. Ning hatag siya mga 6,000 duha ka slot sa Hope and Opportunity. Nya duha sad ka Prudence and Healing. Ana, ang iyang pangayo sa Prudence and Healing nga maayo ang iyang bana nga nag-chemotherapy. Pag humanyag hatag dangtan og mga hapit mo usa ka buwan kay wa man gid nako mabasag, gabi pa man ako nabasa, namatay ang iyang bana. Pagkamatay siyang bana, ming donate na pod siya karog 2 slots sa atong gibaligya nga kaning kang San Jose, tag 2,300. Nya ningon siya, sorry pader, ni saad manggog ko ani nga mohatag yun ko para ni San Jose. Nya nalangan man ko kay ako pa manggipahimutang ang paglubong sa akong bana.
iampo lang akong bana. Wa siya matandog ba sa kana bitang kahimtang nila. Gahuna-huna gid siya para sa uban. Unya gihatag bas Ginoo niya ang iyang gipangayo nga healing. Namatay noon. Nya pagkamatay, hatag lang gyapon siya. Kamo ingon ana kamo. Muhatag mo. Okay, pangutan ana imong tupad ina og ikay maingon ana, muhatag pa ka? Ingna ko no. Pangutan na ba kana imong tupad ron diya? Na ikay maingon ana kuno be, muhatag pa ka? Wagay ka maingon ana, wagay mo itag-atag ani. Na siya. Og para nako mao gini ang makapalangit mo na si San Jose gi sa ulog gyud ang iyang pista isip mamumuo. Wa may di man siya sikat nga mamumuo, panday man. Panday. Nya si Jesus pod naliwat pod niya, panday gyapon. Kabati, wa man ay dungog. Ang ato yung pasidunggan, kana yung from rag to riches. Kana bang sa unang panahon, sulugoon ra ko, karon owner nako sa dagko kayong kumpanya. Ano ba? Sa una, magkaon ra ko luyag asin, karon hawa na, bilyonaryo na. Giunsa man niya ang iyang path to success. Isuwat din nas libro, unya human basahon din nas tanan, sundon din na nila aron yung kamadato og daghang nga dato ana. Di ba? Kamo sige sa mugbasa ana ba? Naman gani uban di mo pahuway basa ana mga buhata kay harong gyud makasunod. Pero simple kayo si San Jose, gisunod niya ang trabaho sa Ginoo. Wa siyang mag-model bisan kinsa dihang mga successful persons. Ang iyang gimodel unsa man ang kinaiyas Ginoo kun maoy mo trabaho. Usbunako ang kinaiyas Ginoo basta mo trabaho siya kanang maong trabaho para gina sa uban. Gitanawa kuno ng inyong kahimtang karon. Ang inyong panimalay, ang inyong paghandle sa inyong mga yuta, sa inyong mga sweldo, sa inyong mga kabtangan, inyo ba nang gigamit para sa uban? Inyo gang gigamit para sa inyong kaugalingon, nya igihan kay mo para sa uban, maimpirno kita. Mao na si Jesus, iya sang gisunod ang iyang papa, nagpanday pod siya. Nya kay kadto si San Jose, di man ni siya maningil og bayad, mudawat ra man ni siya bayaran, moingon ra man ni igong magpanday, ikalay mag-igo. Og di sa tagaan, mas malipay man siya kay nakahatag siya pabor para sa uban. Gisunod sad na ni Hesus, di sad mangayo si Hesus og bayad, mudawat ra bisan unsay ihatag. Muna ang iya sang gitudlo sa iyang mga tinunan, kung kamo mga lagad ayaw mo pangayo og bayad, dawat lang bisan unsay ilang ihatag kaninyo. Nindota no? Nya kamo mosunod mo aning batasan ng Hesus. Uy, di mo magsikwenta ng sweldo, di mo magsigon kansim tani, hasta pare inig dupa-dupa, inig tanaw kolekta, kansim tani. Sayangan ni dakuan to gasto, labi na kanang layo kayong misahan ko, layo kay kong misahan ba, tungas pag yung bukid ang sakyanan adto ra ibutang sa ubos ra, tungas pag yun ngadto, igabot dito magtanaw-tanaw tas nanimba, napuo ra sad kabuok kunya mga uyamot kay mga naong sa pata alkansihan ni agas pasingot diri kani dako ginirong alkansihan ni. Dahil sa kamagunaw nanay, kamo no panagsaron ko nauna sa kuana pero lagi na ato man ang tawhanong kinaiya mo na buntugon ta na siya mo nang ipahinumduman tang San Jose karon mo na inig humaron ani nga tong umili na aroy konsekresyon ninyo ang katong mo konsekret pasabot mo sunod kong San Jose nyagdigay mo ganahang mo sunod ay mo barogoy baka uwaw la mo mang barog-barog kang imo i-konsekret imong kaugalingon ni San Jose unya dito ang imong gibuhat supak dayong San Jose unsa ka diha di ka mauwaw. May pag maglingkod ka diya, kay klaro pa kayo nga liwat yung ka sa kaaway San Jose, ang yawa.
Nya magpakaron ingnon kag ana ka. Nya kusog day ka nga maningil og utang. Kusog day kang mo kuana na. Susi-susi, kusog ka mo subay-subay ana mga kwarta. Oh, gapakauaw lang ka. Apil lang pare, mga anak sa kuron mo. Nga dito pare, kusog kay maningil og kolekta. Nakaron, unsa may mahimong bunga kung mosunod tas kinaiya ni San Jose nga gisunod sad ni Hesus. Matod pa ni Hesus, dawaton ta bisan asang suok sa kalibutan, pero sa imong kaugalingong mga silingan o sa imong pamilya, isalikway ka. Dinhis kalibutan mga igsoon, isalikway gyud ta basta mao ni atong batasan. Nganuman, kay ang kalibutan giharian na sa yawa. Giharian na sa kinaiyang yawanon, materialism, humanism nga mga philosophies. Unsa man ang materialism nga philosophy? Kana bang ang material things mas importante kaysa akong kaugalingon? Andam kong magpakamatay para sa akong kwarta, para sa akong balay. Andam kong mupatay para sa akong bahandi o sa akong kabtangan. Maunay materialism, superior ang materialism. Humanism, mas importante ang tao kaysa Dios. Mauna, atimanagid ang tao, ang human rights, atimanagid na, bahala nagsupak na sa gisugos Ginoo, kay mas importante ang tao kaysa Ginoo. Kamo wa mo moapil ana nga mao mga filosofi, maong mga panghunahuna. Hay may importante ang tao o ang imong balay? Tubag. Tao. Unya ro hugaw-hugawan as imong anak, ang imong balay, masuko ka dili. Oh, importante di ang balay kaysa tao. Unya ro gubuon as imong silingan, imong balay, masuko ka sa silingan o dili? Suko, mas importante di imong balay kaysa imong silingan. Kamuwagi mo ayo. Hay may importante ninyo, ang tao o ang Ginoo? Unya ron kun moingon ang Ginoo, higugmaa imong kaaway. Musunod ka ana o ang imong yung tawhanon nga pagbati sundon? Higugmaon dili. Maayo. Baka akong congratulations. Basta si Jesus gisunod niya ang Ginoo. Si San Jose gisunod sa dang Ginoo. Mao na sila karon nga santos. Sige. Nya okay na mo ana. Sige, magkonsekrasyon ta. Tanaw na to. Muaso man gyud mo ron ba? Basta. Akto sa paghalad ngadto kang Senyor San Jose. Magdungan tang tanan. O mahimayaong San Jose, magbalantay sa manunobos, kapikas sa mahal nga Birhen Maria, gisalig kanimo sa Dios ang atong amahan, ang iyang bugtong anak, diha kanimo gibutang ni Maria ang iyang pagsalig, uban kanimo si Kristo Jesus nahimong tao, uban sa atong Ginoong Hesus ug sa mahal niya nga inahan, kami nagpasidungog kanimo uban ang tinuod nga gugma ug pagtahod. Gipili kanamo karong adlawa nga mahimong among amahan, among magbalantay ug among tigpanalipod. Ang Dios nga atong amahan nagtugot kanamo nga magsaulog niining tuig nga gipahinungod sa imong kadungganan ug ingon man usab ang malipayon nga ikalima kagatos nga anibersaryo sa Kristyanismo sa among nasod. Uban ang mapasalamaton nga kasing-kasing giila kanamo ingog hamiling gasa sa Dios alang kanamo aron mahimong kauban, magtutudlo, modelo og tig panalipod niining tuig sa yubileo. Midangop kami kanimo aron ipahinungod kining katawhan ang simbahan sa Pilipinas, ang atong mga dioceses, parokya ug pamilya.
uban ang gugma ug pag-amuma sa usa ka amahan, imong gisangkap o gilig-on ang kinabuhi sa balaang pamilya sa Nazaret. Mapaubsanon kaming naghangyo kanimo nga panalanginan mo ang tanan namong paninguha ug tabangan mo kami sa pagtukod sa simbahan ang lawas ni Hesukristo diha sa masinugtanong pagtuo, makanunayong gugma ug malahotayong paglaom sa atong mahigugmaong amahan. Kanunay kang andam mamati ug mosunod sa kabubuton sa amahan o gipanalipdan mo si Hesus gikan sa tanan nga mga kadautan. Luwasa kami gikan sa tanan nga mga katalagman nga nagguba sa mga hiyas ug mga pagtulunan sa ebanghelyo niining among nasod. Panalipdi kaming tanan sa pagpakigbisog batok sa tanang moral ug lawasnong nga mga sakit sa among katilingban. Gisalig namo kanimo ang tanan namong pangandoy ug tinguha nga magdala kanamo ngadto sa kaluwasan. Gisalig namo kanimo ang among mga pamilya ug ang tanang mga amahan aron sila mahimong matinud-anon sa ilang tawag ingog mga salamin sa gugma sa atong amahan sa langit. Gisalig namo kanimo ang tanan namong mga buhat aron matabangan ang among mga kaigsuunan sa ilang mga pag-antos. Kanimo, Senyor San Jose, sunod kang Hesus ug Maria, gipahinungod namo ang among lawas ug kalag uban ang tanan nga ania kanamo. Senyor San Jose, ipakita usab kanamo ang imong pagkaamahan. Giyahi kami sa dalan sa kinabuhi. Idangat alang kanamo ang grasya, kaluoy ug kaisog ug panalipdi kami sa tanang dautan. Amen. Tong awiton ang San Jose. Sa kong pagpanaw, ing kalibutan, ang kauban ko kalisod o pagsulay, ang imong kamot, nga kanako nagkupon, maoy pasalig sa pagpuli, ikan sa langit nun nga amahan. Makatulo daigo nato si San Jose atong ingnon nga Viva Senyor San Jose. Tanan, Viva Senyor San Jose. Viva Senyor San Jose. Viva Senyor San Jose. Masipang pakpak, di mo kapakpak, pagngang mga kandila. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon masaligon sa Dios nga mao ang atong dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Ibayaw nato karon ang ato mga pangaliya diha sa pangaman ni San Jose ug moingon kita, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga kaparian, ligunon sa Dios sa kanunay, aron makapadayon pagsabwag sa pagtulunan nga iyang gipadayag dinhi kanato, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga namunuan sa atong nasod, dili musalig sa ilang kaugalingong kahibalo, hinuon ila kining ubanan sa pagsangpit sa Dios nga maoy tinubdan sa tanan, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo.
Dungga kami, Ginoo, nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay mahiusa na kang Kristo ug maangkon na nila ang ganti sa ilang mga maayong buhat, mga muyo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Ginoo, misalig kami kanimo sa kanunay. Dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy diha sa pangama ni San Jose imong alagad, among amahan sa pagtuo ug hatagi og katumanan ang among mga gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanang inyong mga kopya sa consecration, pwede na ninyo sulatan sa inyong pangalan, nya pirmahan, nya ipalaminate. Pwede sa inyo nang ipalaminate diha sa office, sa opisina. Ibalik lang adto, no? Kung gusto mong naamoy permanent remembrance. Salamat. Mugna sa Diyos, ako karon nagpapag sa krus, sa pakigatubang, dalang akong kahuyang ugat. Sa uliton, pinaginiya ang Ginoo, magaday Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa santos na simbahan. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy, sudo nga kining among mga gasa, nga among gihalad sa imong kahalangdon, agig paghandom kang San Jose, itugot nga maruluyon, aron ang mga gasa nga gihalad mahimong
panalipod sa tanan nga nagampo kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit og nga kami pinaagi sa angay mga pagdaig magahimaya magapasidungog og magasaulog kanimo sa piyesta ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunongon og mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo nga among Ginoo nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhunong nga pagdaig. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagauman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daigon ang nagaandi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si
Kristo, siya mo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, uabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, paingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Tinuluan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo man ang ginharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. O dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita.
kaming nangabusog sa langit nung pagkaon, nangamuyo kanimo, aron pinaagi sa panagingna ni San Jose, makabot unta namo kanunay ang bunga sa kalinaw nga tunhay, dinhi sa pagpadayag sa among kinabuhi, sa mga kamatuuran sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Atong himuon ang pag-ampo ngadto ni San Jose ining iyang kapistahan. Mga igsuon, si San Jose mao ang hingpit nga modelo sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan tungod sa iyang hilom apan mabungahong pagkahiusa sa atong manunobos. Malaumon og mapaubsanon kitang mohimo niining mosunod nga mga pag-ampo. Pasiunang pag-ampo. O Amahan nga langitnon, nagasangpit kami kanimo, pinaagi sa pangama ni San Jose, among maluluyon nga tigpangama. Sa bugos namong kasing-kasing, miduol kami karon kanimo, pamatia ang among mga pag-ampo ug kaluy-i kami. Ginoo, mapaubsanon nga nagakumpisal kami sa among mga kasalanan o kinasing-kasing nga nangamuyo kanimo sa kapasayloan niining tanan. Ipadangat kanamo o mahigugmaong Amahan, ang gugma nga imong gipasinati kang Hesus ug kang Maria ug sa pagpanalipod nga imong gipakita ngadto kanila samtang dinhi pa sila sa kalibutan, pinaagi sa mahigugmaong pag-amuma ug pagbantay ni San Jose. Nagasud-ong kami sa imong presensya ug among gihalad ang among kaugalingon diha kanimo. Mabatunan usab unta namo ang mga hiyas nga gihuptan ni San Jose sa tumang kahingpit aron makapuyo usab kami ug usa ka ligdong ug matarong nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Sa pagpangama ni San Jose, uban sa iyang balaang kapikas nga si Santa Maria, dawaton mo unta ang among mga pangaliya ug pangamuyo aron mahatagan kami kini og katumanan. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo sa kapistahan ni Senyor San Jose. Senyor San Jose, maisugong tigpanalipod sa simbahan. Ang tibuok simbahan mipasalipod og milambo diha sa pagpangama og pagpanalipod ni San Jose tungod kay ang Sagrada Pamilya mauman ang simbahan. Ang mahal nga Birhen Maria mao ang atong inahan ug imahin sa simbahan. Ang Espiritu Santo mao ang kalag sa simbahan ug si Hesukristo mao ang pangulo niining atong simbahan. Diha kang San Jose gitugyan kining mga akuhan ug pinaagi sa iyang langitnong kaalam, kamasinugtanon ug sakripisyo, iyang gipanalipdan ug gituman sa hingpit kining tanan. Sama ni San Jose, kanunay unta kitang magbaton sa hiyas sa pagpanalipod sa atong simbahan ug sa malaw tayong pagsunod sa iyang mga lagda aron sa ingon maghatag kitag dugang kahimayaan ngadto sa atong langitnong Amahan ug maoy magbubuhat sa tanan ug kang Hesukristo iyang bugtong anak nga atong Ginoo ug manunubos nga nagahari sa kahangturan. Amen. Tanan, o mahimayaong tigpangama kanamo, Senyor San Jose, balaang esposo sa inahan sa Dios, kanimo kami mipasilong, palingkawasa kami sa tanang mga kadautan, ug tabangi kami sa among mga gipangamuyo sa Dios. Sa kahilom ibungat ang inyong mga pag-ampo.
Iampo mo kami bulahan namong tigpangama, Senyor San Jose. Nga mamahimo unta kaming takos sa mga grasya nga among ipangamuyo. Manindog ato karong himuon ang pag-insinso sa larawan ni San Jose. Bulahang Senyor San Jose, kaliwat ni Hari David, ikaw misanong sa sagradong misyon sa pagkaispuso ni Santa Maria, kinsa nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, giday kanamo sa kanunay, hinaot nga padangaton mo kami sa mga saad ni Kristo. Sa kong pagpanaw, ing kalibutan, ang kauban ko kalisod o pagsulay, ang imong kamot, nga kanako nagkupon, maoy pasalig sa pagpuli, ikan sa langit nun nga amahan. San Jose, kanunay kong kaaban, sa mga kabalaka, kaingawa sa lawas o kanan, pagkabot sa mga kinarang, tanang maayo, tanang isang diko, kanihimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilom na mga tunog mo, magasunod ko, Dinining kalibutan, napuyo kang kabus, pinatuan singon ang kalanon, ihas pagkautang may pagkabalhin, di alagaran mo ang Diyos. Magbanantay sa puti nga Maria, manluluwas sa batang Jesus. May kisa kang mitalikod sa bugtong mo, kalipay sa dihang ikaway, di papahulay, kanimo ang Diyos. Kung pagpanaw, ing kalibutan, ang kauban kong kalisod o pagsulay, ang imong kamot, nga kanako nagkupon, maoy pasalig sa pagpuli, ikan sa langit nun nga amahan. San Jose, kanunay kong kaaban, sa mga kabalaka, kaingawa sa lawas o kanan, pagkabot sa mga kinarang, tanang maayo, tanang isang diko, kanihimo. San Jose, among amahan sa pagtuo, ang mahilom na mga tunog
O Dios, sa dili matukib mong gahom, giagak mo ang bulahang San Jose, aron magmalampuson isip esposo sa mahal nga Birheng Maria, o isip ama-ama sa imong bugtong anak nga si Jesus. Itugot na ngamuyo kami nga midangop sa iyang panalipod dinhi sa yuta, nga makadangat unta diha sa langit pinaagi sa iyang pangaliya, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. San Jose, iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Happy Pista ninyong tanan. Happy Fiesta sa Pagay. Naamoy hikay ron. So, si San Jose, hilom raman ni siya. So, ang ato sang pista, hilom rasad. Daguok rastiyan, maoy. Tugbang. Bitaw, mga igsoon, atong pasalamatan, ang tanan nga ning abag nato, aron magmalampuso ning atong Triduo Masses, o niya hangtod karon, no? Ang naglimpyos tong simbahan, ang nagdecorate, ang atong mga frontliners, atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong mga sacristans, ang atong seminarian, si Seminarian Charles, ang atong sukom, ang atong mga IT dinhi, ang atong singer, Brad Rene, atong lektor, ang atong salmista, ang tanan nga karon miabag nato dinhi, labi na gyud ang atong mga benefactors and donors sa atong mga kagastuhan para niining San Jose. Atong hatagan silag masipang pakpak. Salamat kayo. Dili pa ko makahatag og husay sa atong nisulod nga donation o gasto, basig ugma adlawng Domingo ako ning mahatag ato pang gisubay kay mo gasto pa man ta karon. So karong hapon aduna kitay motorcade alas 3 sa hapon, nya inig ka alas 5:30 magsugod ang atong misa nga high mass para sa pag pag himog yun sa pista ni San Jose. Niya, ako sang ipahibalo dinhi, nga sugod ugma, pizza 2 sa Mayo, naa natay kanang liturgical lang offering para sa Flores de Mayo. Pero wala pa tay mga kanang anghel-anghel, way mga bata. Kita lang mga tiguang unay-unay din eh. Paso-paso ana mga litra. So ato lang yan ang i-assign. Pero ato lang pasidonggan ang mahal nga Birhen Maria. Kada na alas 6 nga misa sa hapon o sa gabi. Ana na to isod ang aning pagpaso sa Flores. Muna nga hangtod na matapos ang buwan sa Mayo. Pero sa mga kapilya, wala ray activity usa. Ato lang usang dinhilang sa tamagsugod. Pasidungog sa mahal nga Birhen Maria panahon sa buwan sa Mayo. Kanisang naka-consecrate karon, kamo nag-consecrate mamos niyong kaugalingon hasta sad ako representatives ta sa whole church, labi na din his Philippines. So akong hangyoon, apil na mo mga online parishioners, ato maning ibutang sa ato rong screen ang kaning pag-ampo sa consecration. Pwede na ninyo kopyahon, screenshot, unya kanang inyong mga kopya ibutang na dool sa inyong altar niya kada unang adlaw sa semana. Sa may unang adlaw semana? Unsay unang adlaw sa semana? Domingo. Kada adlawng Domingo ato nang basahon irinyo nato ang atong consecration ni St. Joseph hangtod sunod tuig buwan sa Mayo. Okay na ninyo? Kada gid-adlaw. Kada Domingo, unang adlaw sa semana. Kay karong tuiga gideklarar masado na Year of St. Joseph. Muna, no? So mukuyog ta di St. Joseph. Ya dili lang na nato basahon atong anam-anamon og puyo ang mga kuan nato diha gipangayo sa Ginoo.
anam-anam mo na tog puyo ba? Ay lang sa kay dali-dali kay masuffocated o niya ka. Anam-anam lang. Hangtod sunod tuig, liwat na gid ta ni San Jose. Nindota no? Mura mamugway, maayong reaksyon. Murag luya ra ba? Sada, nanasad na, murag yapon. Ayaw San Jose na goron. O na ha? Bitaw, naatay gamay ang giandam. Human sa misa, dihay atong mga pack meals, so katong gusto nga mamista, doon lang mo dito dapitas kilid, no? Ilang mo pagdasok. Gitay ma-damo. Sinaw-sinaw jotay atong simod, no? Pero ay lang sa mo pag-expect nga, nindot kayo kay pila naman sa inyong gihog kulikta nga igo-igo naman sa ato lang sa gong ibalansi gud pero gyud may lang nang salamat kayo sige manindog na ta ang Ginoo manaa kaninyo Sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagi sa pangama ni San Jose. Palambuo nato ang gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Usab tag singgit og Viva Señor San Jose katulo. Tanan, Viva Señor San Jose. Viva Señor San Jose. Viva Señor San Jose. Tayo'y may